Ang sagad yun natong batasan, kining balaod, ato ragid na siyang gamiton basta makapabor ta. Pero kita gani mo'y maigo sa balaod, maningkamot gyud ta og iwas anang lihay sa balaod. Muna ang mga Pariseo, kusog kay silang mo criticize o musaway ni Hesus kay iyang gisupak ang balaod sa adlawng igpapahulay sa maadtong giayo niya ang kuyos og kamot na tao kadto pag yung dihay nagbako na ug kadtong gitugutan niyang mangaon ang iyang mga apostoles adtong mga trigo samtang naglakaw sila nya adlawng igpapahulay gisaway na sad siya ato. Muna karon gipakita ni Hesus ang sitwasyon na ay tao nga nanghupong ang bukton ug ang bitiis, iyang gipangutana ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo katong gasigig saway niya. Siya unsa may maayong buhaton sa adlawng igpapahulay? Wa sila motingog. Giayo ni Hesus ang masakiton, wa gyapon sila motingog. Nya gihatagan sila ni Hesus og sitwasyon na kung ang imong anak o ang imong baka o ang imong pet mahog sa pangpang o mahog sa atabay, dili ba nimo kuhaon ana gyung adlawa? Wa gyapon sila motingog. Kamo, asa man mo naliwat? Naliwat mo ni Kristo o naliwat mo sa mga Pariseo? Inyong gamiton ang balaod, bisag kamo pa'y maigo. Ha? Oy, ambot lang. Kaming mga pari, hayman minaliwat ni Kristo o sa Pariseo? Abangan ang susunod na kabanata. Basta mulikay na gaita. Kumusta man ron ang atong mga leaders gobyerno kanang naang naglingkod diha sa executive, legislative o judiciary unsa may ilang paggamit sa atong balaod sa Pilipinas? Liwat sa Pariseo o liwat ni Kristo? Bahalaan mo diyang mukuhan. Nagkatawa bitaw ko kay gahiring sila sa Blue Ribbon Committee kay gusto nilang mahibaw-an kinsa gyoy utok or tawag natog o kana brain o nagpasiugda gid aning dako kay scam sa flood control kay di man ikalimod nga naa man gyud mga trillions nga nawa. Ug karon naay motunga nga mga testigo sa Manila, mga Diskaya, kinsa pa to Alcantara na ug ang katapusan kadto si sa tong Sergeant Gutisa. Unsa man noon nga inighearing nag-mention man tong Diskaya nga Romualdez og sana Saldico. Si Gutisa nag-mention sad og Romualdez og Saldico. Unsa man noon nga ang ilang sigihan na noon og ganing sana i-evaluate nagmaayo ang credibility naman hinuos gasulti sa gasulti ba dili man hinon nila i-verify tinuod ba ang iyang gisulti. Ano bang kasayon ra na ug ato yung hunahon ba gimension sa Diskaya, gimension ni Gutisa, Saldico, Romualdez to apagid to mga pilato ka congressmen nga apil ana. Ngano mo dig ipatawag to sila, mag-abot sila diya tanan? No. Nya ana diya ipakita ang ilang pagtubag-tubag, ang magkuan, ang maghearing, ang magpasiugda ang Senado or Kongreso, pero naa sila tanan, naa Saldico, naa sa Romualdez. Pwede ipatawag apil ang presidente, ana. Haron makita nato tanan, matimbang-timbang nato sa ilang pagsigig istorya-istorya. Kinsa gigasultis tinuod? Magawas mo ng tinuod God basta mag-abot na ng tanan. Oy, dili man.
wa man gyud gipatawag ang pipila ra may gipatawag unya wa sad maigo ang katudyong dimensyon. Nagtago-tago na hinoong uban kay mura na magnaay mga bati nga mga istorya. Ingon ani ang atong duwa sa balaod. Mauna sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagsunod sa kinabuhi ni Kristo, human siya na converter. Sa una iya man tong giloto si Kristo, karon gasunod na siya. Naluoy siya sa mga Hudiyo. Ingon siya, kining kaluwasan para inyo biya gid unta ni. Pero mura manoon mo misalikway sa kaluwasan nga para gid unta inyo. Mogi number 1 ani kaning pag-anhis Ginoo sa kalibutan para gid ninyong mga Hudiyo, para ni nato mga Hudiyo. Iyang gitawag og iyang mga kadugo. Pero kay ni salikway man mo, naguol kay kuno siya nga mosugot gani si San Pablo nga siya mo itunglohon sa Ginoo basta maluwas lang ang mga Hudiyo. Kana bitang batasan nga mosugot tag mag-antos ta para lang maluwas or mahayahay ang atong isig katao. Kinaiya ginas Ginoo og sa mga santos gilingay mong tupad ingna gusto kang mag-antos para nako ingna kono ingna do na ka anak nga huna-huna nga mag-antos ka para nako. Oy sige tag simba dinhi pero mga self-centered kayo. Kinsa dinhing asawaha nga malipay gyud nga mag-antos para sa ilang bana ta sa kamot. Tanawa hastang na nagbrunda wa gyud mo patakas sa kamot. Kaklaro ana nga mga asawa kay mugnaong. Naam say murag mga banag naong dinhi. Kinsa sa dinhing banaha nga kusog kay mo antos para malipay lang gid ilang asawa ta sa kamot. Otro sad. Kinsay gusto ninyong mag-antos para malipay lang inyong Paris Priest ta sa kamot. Samot na wa na giniisa. Ako, pangutan ako. Yan. Of course, antos gyud ko para malipay mo. Mo na sige gyud kog baligyag slat. Sige gyud baligyag slat para lang gyud mo malipay. Pero di mo mupalit sa slat. Matud pang San Pablo, inyo na nang problema. Nanagid ang makaluwas, nanagid ang makalipay ninyo. Inyo pag yung isalikway. Di, inyo na. Diba? Kay ang paagi nato aron ta makasunod ni Kristo, kana mang katilingbanon na buhat. Nya kining atong slat, katilingbanon man nga buhat. Daghan kay ta dinhig mga gipang renovate, gipang enhance og ato pang expansion para maarang-arang ang atong pagsimba og para sa future nga generation nga di na ni magto ang atong mga lugar dinhi, labi na dito sa kusina, kumbinto, uban pa din sa to simbahan nga di na kayo bati tan-awon nga nangatangtang ang kisame diyan ang kilid. Karon anay gisugda na og kanang ilis diyang kisame. Nindot diri sad ilisanan sa ning diri kilid. Kanisang dinhi sa sentro ato sa ning pintalan unya para maarang-arang ang naong ani. Unya mura man ni og kuan checkered no, lain-lain og kanang lain color kada pad ba color. Unya ato ni siyang tarong-tarongon nga uniform pero nagkinahanglan ta ani og ana slat. Pila na may atong slat karon. So hinay mang irog sa atong slat tungod tingali ni sa kalag-kalag sakto gina kay hindi la sa kumpalit kay mo bakasyon ra bako. Sige sabton lang gid anato. Ito lang gid ang sabton. Hinaot unta makabalik pa mong buhi no sa inig ka pizza 3 kay basig mahaunong hinoon mo yung pizza. Ako sa ding ihangyo ninyo nga magampo ta, nga magsakripisyo ta aron ihatag sa Ginoo ang mayong panahon kay naarabay hulga gyus bagyo nga mosod karong weekend
ugma or sa hangtod sa Domingo na ibagyo nga musod. Anhir ba mo igo posible sa Central Visayas. Naron sa kuan ana diha sa Eastern Northern Mindanao unya padong kuno dinhi. So ato nang iampo nya na pagyud kunoy mga gitawag og unsa nilang ingong intertropical convergence zone napay share line unsa pa nang ilang ipangsulti nga mao kuno ni hinungdan nga magsigig bunok ang uwan wa pa mosud ang bagyo naa sa lain nga mga kuan sad sitwasyon. So mo ni ato mga slots karon ang grace, ang atong God's reward and complete elation 80,822 na ang atong halin ka slots nya napay 619,178 ka slots na available tag 100 pesos per slot nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,244 na ang atong nadawat nya ang ato sad nga PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela niabot na sa nig 46,634 ka slots atong halin napay 53,366 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 105 na sad ang atong nadawat na challenges ang kadtong atong DPR Divine Powerful Response para sa atong earthquake victims 5,693 na ang atong napundo tulaning huwat-huwaton pa gyud nga marang-arang aron makahatag na sa tangadto sa atong mga kaigsuonan. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Unang karon sang adlaw mao ang atong pagsugod na sa mga activities dito sa atong sementeryo sa dinis atong Catholic Cemetery o practically sa tibuok Pilipinas ligre na kayo mga menteryo. So ang atong pasuga open pa, pwede pa morong mamalit karong gabi sugod na tagpasiga unya ang atong mga schedule karong gabi adto na ta sementeryo wala na taroy misa dinhi sa alas 6 sa gabi koto brata alas 12:15 nya ini ka gabi 5:30 6:30 adto sementeryo og alas 8 sa gabi ugma pitsa 1 wa sa tay misa dinhi alas 12:15 og alas 6 sa gabi adto gyapon sementeryo gikan sa alas 6 hangtod sa alas 9 gabi niya ini ka Domingo ni atay misa dinhi alas 6 sa buntag alas 10 sa buntag sundas pamunyag og alas 5 sa hapon the rest adto na sa sementeryo tanawa lang ninyo ang atong schedule ang ato ding pasuga tag 400 pesos para makaampo ta sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kining atong mga activities, mga igsuon, pulos gid ni siya katilingbanon. Kanang pagpasuga, nakihiusa ta sa atong mga giampo, nga mga mipanaw natong kaigsuonan. Unya nakihiusa po ta sa simbahan, kay kung naanay income, ato masan gamiton sa katilingbanon. Kining katilingbanon nga panghuna-huna, mao gid ni ang sikreto o pinaka-requirement para ta maluwas. Lingian sa imong tupad. Ing na naghuna-huna ka sa kaayuhan sa imong silingan. Naghuna-huna ka sa kaayuhan sa imong silingan. Nya mosanong gani ing na pwede na ka ma-appeal sa November 1. Unsa man ang November 1? All Saints Day, adlaw sa mga santos. Asa man yung gusto, adto lamos November 2. November 1, ambisyoso, biyan ninyo, ambisyosa. Padoong gid diha, kanagi ato. Pero mao lagi,
unaha ang katilingban. Muna si Jesus, ang iya yung gitanaw ang katilingban. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa atong tubag, dayga ang Ginoo Jerusalem. Kinsay giadresan nga mudaig sa Ginoo ang Jerusalem. Kinsa maning Jerusalem mao ni ang lungsod sa Dios, katilingban. Dili mo pwedeng ingon dayga ang Ginoo Fadersiano. Dayga ang Ginoo sa pagilain. Dili self. Muna nga to sang effort nga magdaig sa Ginoo ang katilingban. Dayga ang Ginoo Pilipinas. Ang paningkamutan sa atong mga leaders nga makakita kita sa Ginoo dinhis Pilipinas pinaagi sa atong katilingbanon nga pagtinabangay. Kanindot unta kana mga billions and trillions na kwarta madapat yun sa atong tibuok nasod tanang katawhan makapahimos makaday kita sa Ginoo makaingon kita salamat Ginoo kay nagkahiusa na gyud mi. Pero samtang naa pa ning mga kurakot mga kawatan sa atong nasod makaingon kita portig yung daghanas buhat nga yawanon magsubo kita. Matod pa diri sa atong katapusang stansa sa atong salmo nag-ingon diri nga wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod, wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Diin raman niya gipahibalo og naghatag ang Ginoo sa tanang maayong butang sa nasod sa Israel kay mao may nag-ila kaniya. So ang ubang nasod nga wa mo ila kaniya, wa sad niya tagai sa maong pribilehiyo. Mo nabulahan tan ni ila kaniya pinaagi sa ato karong mga gibuhat labi na kita dinhi sa atong parokyas Compostela og kamong mga online parishioners nga nagsigig sunod aning atong mga social media o nagsimba aning atong YouTube. By the way, support mo aning atong YouTube channel ha, kaning Padresiano Ubod. Mga 274,000 na ni atong subscribers. Kay mao ni ang ato sang pausas pamaagi nga doon natay katilingbanon na mga mensahe o pagdaig sa Ginoo diha sa social media. Grabe gyud ang grasyas Ginoo kay bisan gani atong mga online parishioners nakasinati sa maong mga grasya. Naidaghan ingon pader magpasuga mi. Asa man niya isuga diha las imong parokya. Ibitay lang diha. O mo ni among ipadala. Nindota ana. Ang taga dinhi gani wa man gyud magpasuga. Magkabuang pamantag pangamay, oy pasuga mo, lingi lang namisuga sa amo Pero naay mga taga dito sa laing nasod, ani din magpasuga o nang dipindi ra gid na sa kasing-kasing nga dunay panglantaw nga katilingbanon. O congratulations ninyo nga naay ingon ni ana o magbantay ta nga dili maigo niining self-centered attitude sa mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod sa panahon ni Kristo.